pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaniyong tanan. Karong adlaw, kutloon nato ang Ebanghelyo ni San Lucas, Ulohan, Nuibi, mga tudling, city nga to sa Nuibi. O kininagahisgot mahitungod kang Herodes. Atong mahinumduman nga si Herodes mao katong hari nga maoy nagsugo sa pagpapatay kang Juan nga magbubunyag. Siya nahimong hari sa Galilea diin ubos sa Romanhong gahom siya maoy magdumala sa katawhan sa tibok Galilea aron nga sila mo sanong iya sa mga sugo sa Romanhong kagamhanan. Og si Herodes na ila nga usa ka dili maayong hari, daotang hari, og daghan ang iyang mga binuhatan nga diin ang iyang mga katawhan iyang gilupigan, og diin ang iyang mga sundalo nakahimo og daghang mga abusar, og ang iyang mga ginsakpan o ang iyang mga luyo-luyo nahimong mga abusado busa siya hari nga gikadlukan sa kadaghanan sa kahari nga dili wala higugmaa sa kahari nga minus ang pagtuo o sa kahari nga magarbuhon o nagtanaw lamang sa iyang kaugalingon pagpaburot sa iyang kaugalingong gahom o salapi apan wala magtanaw sa tinuod nga sitwasyon sa iyang katawhan. O siya gikahadlukan sa kadaghanan tungod kay siya usa ka hari nga mangtas. O dinhi karon sa Ebanghelyo, gisgutan si Herodes kay siya usab kuryoso mahitungod kang Hesus. Kinsa si Hesus? Siya nangutana usab. Atong mahinumduman dito sa teksto sa pagkatao ni Hesus, siya usab buot mutanaw sa batang na tao nga giila nga Mesiyas. Buot usab siya mo bisita, mao kana ang iyang pasalig ni atong tulong ka mga hari nga dumuduong gikan sa silangan. Apan ang iyang desire o ang iyang interest no sa pagpangita kang Hesus o sa lamang ka curiosity. Apan kini nagapahipi ang daotang tinguha sa pagpatay kang Hesus o ang daotang tinguha nga si Hesus kung iyang mahinagbuan arestuhon niya og sama kang Juan nga magbubunyag iyang ibutang sa bilangguan. Busa ingon nato na ipanultihon nga nagaingon curiosity kills the cat, no? Wala ka na magpasabot nga ang usa ka tawo kung curious siya na anak niya ang tinguha diin siya magbag-o o ang tinguha diin siya mag-usab sa iyang kaugalingon. So lawumon nato ang pagsusi gayod sa iyang motibasyon unsa man gayod ang iyang katuyuan. Og mailha nato nga si Herodes daotan kaayo ang iyang tinguha kay buot siya makikita kang Hesus apan ang iyang tuyo mao nga iyang dakpon si Hesus og sama kang Juan nga magbubunyag iyang paghukman sa kamatayon. Matod pa ang curiosity ni Herodes dili tungod kay buot siya mahimong tinun-an o sumusunod ni Hesus. Ang curiosity ni Herodes curiosity tungod kay iyang giisip si Hesus nga iyang mortal enemy, kompetensya babag sa iyang gahom. Kita usab sa atong kaugalingon makaingon unsa kang porsyento sa pagka Herodes sa atong kaugalingon og pipila kahapod ka mga Herodes ang atong matagbuan ining panahon karon. Og unta kita magampo nga unta dili kita mahitumpawak sa makang Herodes nga magpabilin nga daotan
o guway ingon nato luna ang Dios diha sa iyang kasing-kasing. Dagang salamat o maing buntag sa tanan. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.